Holoblocks. Isa sa pinakaimportante nga butang para magtukod og balay, pader o unsa pa nga gambalay. Apan unsa bay pinakamaayo nga hollow blocks ang atong dapat gamiton o paliton? Kini ang atong sayron karong adlaw. Pero teka lang. Asa ba di ko ron? Intro. Halos malito yung palagi. Lamang lang daw paligo to ng isa. Magaling siguro, magaling din naman ako driver ako, di ba? Maing buntag mga bay, atakaron sa Dicos. Diri sa Davao del Sur. Ug isa na pud kini ka edisyon sa Enigma Tatara. Medyo dugay ta naka-vlog og usab kay ano na ka. Medyo busy pud ta na putay mga ginahimo sa ato ang kinabuhi. Busy lang siguro. Sa karon wala si Nilson. Wala ni si Kevin. Solo lang sa atong tirada karon, inaamon sila sa Davao. Anyway, susunod na mga vlog na to, kauban lang yapo na to sila. Lamiking adlaw, lamiking buntag, lamig mga pi. Tara, mga pitang aptik. Wow! What's up mga bay? Very Peter McKinnon style. What's up mga bay? Daghang klase sa hollow blocks o sa blocks ang ginagamit sa paghimo og balay na ay decorative para sa mga kapuyan ng buhat o bintana. Butangan lang nilang decorative, okay na. Na ay bricks nga usually ginagamit sa mga salog, mga garden type ng balay. So, bricks lang ginagamit para guwapo tanawon. Naapoy mga expensive type na blocks na ginagamit sa pagbuhat og atop. Pero atong istoryahan daron kanang hollow blocks nga ginagamit usually sa mga paghimo og pader, mga pagplaster sa himuong balay. Duha ka klase sa paghimo og hollow blocks. Ang kasagaran usually ginagamit lang diri sa Pilipinas, either manual or machine type na pagkabuhat sa hollow block. Pero unsa bay dapat gamiton sa duha? Kung nagtipid ka, sige, butang na natong nakatipid ka sa manual na kamay lang mo na yung diferensya pero nakatipid ka sa manual na hollow blocks. Pero kung durability ang imuhang ipangita, durability, stability, plaster sa balay nga imong buhaton, then I suggest you na pangita ang machine type na pagkabuhat sa hollow blocks. Nahuna uso kayo ang 1, 2, 3 linog post. Karon ipakita nato unsay proseso sa pagbuhat og machine type nga hollow blocks. Ug ako mismo mo try og manipulate. Basta ako mismo mo try og buhat og machine type na hollow blocks. This is gonna be exciting. Karon paabuto na lang nato nga maabot ng balas. Ug feeling nako murag naa na sila. Let's take a B-roll.
Mao na si Jay. Mao na si Jay. Mao na yung maghimo og hollow block dire sa RRS Construction Supply. Kasi supply. Oo. Usa ba yung mga kinahanglan nga gamit para sa pagbuhat og hollow block? Una, Kariton. kariton. Sunod, Pala. sunod. Palita, gro. Oh. Palita. O, Oh. Masin. masin. Ang mga ingredients sa pagbuhat og hollow block is ang simento, coarse sand, at ang fine sand for binder, molasses, ug tubig. Di, pila man ka kariton nga balas ang gamito na to para mabuhat og isa ka sako hollow block. Napulo. Sa to pa kay katunga ra man among buhaton karon. So, 5 ang among kinahanglan kakariton nga balas. Nya pila pud ang kinahanglan nga mabuhat sa isa ka sako nga simento. Pila ka hollow block ang mabuhat ana para di masuko si boss. Kuan. 110. 110. 110. 110. 110. Sa to pa kay tunga ra man ang mong buhaton ron. So kailangan na mo mubuhat og 55 or 55 ka hollow blocks. Kaya ka na mo ni. Let's do it. Habang nag-timelapse ta karon, I'd like to introduce our sponsors for today's episode. RRS Construction and Hardware Supply, located at Robel Compound, Christian Village Street, Aplaya, Digo City, Davao del Sur. Or you may contact 0917-133-4215. So karon na namin sa proseso na amo nang i-mix ang balas, ang simento, ang fine sand, pati itong molasses o tubig. After tulo ka 3 times na mo siyang gi-mix, yuhangak na siya. Amo na siyang butngan og molasses karon molasses. Na sagol na ang tubig ug ang molasses. So ang buhaton na ni butangan na mo og simento ni kani tag simento. After ana butangan na mo og kaning molasses. Para unsa rin ang molasses? Anyway, para sa mga wala pa kabalo, kining molasses gikan ni sa sugarcane. In short, sa tubo. Labaw na ka ng mga buhatanan ug asukal kasi pag ma-crystallize na ang sugar gikan sa cane, there goes the molasses syrup. Kusa siyang mohiwalay gikan sa sugar. O diba? Ug ang purpose sa molasses pagbuhat og hollow block kay mas mulabaw nga muguot ang texture sa hollow block. So it means mas labaw siyang mugahi. Tadang! Di ba amazing? Lima kapala ni butang diha. Tapos butang atong tubig. Tapos pabalik-balik na lang siya. After several kabalik ato, morning siya. Halo na ang molasses, ang tubig, ang balas na painsan, ang balas na kursan, o ang simento. At naman sa process sa machine. Mo ni ang machine. Kinahanglan siya plate para ibutang diri sa bangag. So ang proseso ani is anaon mo siya. Tapos so may ana. Oh. Naon mo siya. Sulod nimo ni diri. Diba?
Karon, ako na ang mag-operate sa machine. Alright! Hala, wala pa! Wala. Tay! Medyo nasipyat ni wala na wala buti og blade. Patay! Karon ginailuan pag ihapon na mo kay nasipyat mo gani ako. Karon hapit na gaman. So humana ni. Tak balik na buta. Alright, we're back. Good na. Paday na mi. Balik ni mi og proseso sa ano sa masina lublak. Agay! Patay! Patay. Nag-brown out, mahuman ka na mo ning 55 ka halublak. Kaya ni. Mo ni disadvantage pag imuhang pambuhat og halublak is machine. Wa kay laing kalaban kundi ang kuryente. So pag ma-brown out din na siya, magpaabot yun ka. So karon, nag-brown out man, paabot sa ta. Sige daw, G. Tingin og pandar, G. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55! Alright! Nakumpleto na mga 55 guys and hopefully din masaban karon kay hapon na, araw pa naman nahuman. So yun, nahuman ni exactly 5 PM. Human na mo tanan na mong ipamuhat. Salamat, G! Hi guys. Konting wrap up lang sa gibuhat nato for the whole day. It was so tiring. Kapoy jud kay siya kay nana na yung trabaho nila. It was a great experience anyway. So nakabuhat ta og hollow blocks na fulfill na to nga to ang target which is 55 blocks. Naman na to siya so bilin siya kung amo. I'd like to give thanks sa RRS Hardware and Construction Supplies for letting us stay here. So tiring. And kung gusto ninyo ang content sa to ang vlog, pwede ninyong i-hit ang like button. Pag di niyo gusto, dislike, whatever. And sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe. Click here. Ito. Hit nyo to. Subscribe button. Para naman, ma-update mo sa mga next videos na mo. Again guys, this is Enigma Tatara signing off.